sa samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Ito ako sa Diyos ang amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ito ako kang Hesus Kristo ang buktong anak nga atong Ginoo. Ipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawag gikan ni Maria nga ulay. Naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya. Misaka sa langit ng galingkod sa tuo sa Diyos ang amahan makagagahom sa tanan. Mubalik siya ang paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa santo sa katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santo, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Ama namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang pagbuot ni sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa sala ka namo. Kung dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mababaye nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mababaye nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mababaye nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga tuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga sala nga tanan. Luwas sa kami sa kalayo sa impyerno. Kuha ang tanang kalag sa purgatorio dito sa langit. Labi na kato na kinahanglan sa imong Diyos nung kaluwing panabang. Ang unang misteryo sa kahayag mo ang pagbunyag kang Jesus sa suba sa Jordan. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang pagbuot ni sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nakapasaylo kami na pakasala ka namo. Kung dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mababaye nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mababaye nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mababaye nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mababaye nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mababaye nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mababaye nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mababaye nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mababaye nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mababaye nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mababaye nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga tuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga sala nga tanan. Luwas sa kami sa kalayo sa impyerno.
Kuwang tanang kalak sa pagatuyo nila sa langit, labi na kato na kinahanglan sa imong Diyos na nagagawin panabang. Ang ikaduhang misteryo sa kahayag mao ang unang milagro ni Hesus sa kasal sa Kana. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ng pagbuot ni sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa mga sala, ingon nakapasaylo kami nagpakasala ka namo. Kung dili mo kami tugyan sa panulay, luwasa kami sa kadautan namin. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, bulaan na sabang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyampo mo kayo makasasala karon sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, bulaan na sabang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyampo kayo makasasala karon sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, bulaan na sabang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyampo kayo makasasala karon sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, bulaan mo na sabang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyampo kayo makasasala karon sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, bulaan mo na sabang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyampo kayo makasasala karon sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, bulaan mo na sabang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyampo kayo makasasala karon sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, bulaan mo na sabang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyampo kayo makasasala karon sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, bulaan mo na sabang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyampo kayo makasasala karon sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, bulaan mo na sabang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyampo kayo makasasala karon sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, bulaan mo na sabang bunga sa tiyan mga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyampo kayo makasasala karon sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga tuig nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasiluha kami sa mga sala nga tanan, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno. Kuha ang tanang kalag sa pagatuyo dala sa langit, labi na kato na kinahanglan sa Diyos ng palagi panabang. Ang ikatulong ng misteryo sa kahayag, maapagsanyo ni Jesus sa maabot sa ginharian sa Diyos. Amahan na mo ang anak sa mga langit, pagdaygo na yung ngalan. Maabot ka namin yung ginharian, matumay ang pabuti ni sa yuta, mayon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunungan luwasa kami sa kadautan. Amen. Pagimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Diyos na nakakayo. Walaan ikaw sa mga bahay mo tanan, walaan sa pagbuha sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami mga makasasala karong sa oras sa may kamatayan. Amen. Pagimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Diyos na nakakayo. Walaan ikaw sa mga bahay mo tanan, walaan sa pagbuha sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami mga makasasala karong sa oras sa may kamatayan. Amen. Maya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Diyos na nakakayo. Walaan ikaw sa mga babae mo tanan, walaan sa pagbuha sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami mga makasasala karong sa oras sa may kamatayan. Amen. Maya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Diyos na nakakayo. Walaan ikaw sa mga babae mo tanan, walaan sa pagbuha sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami mga makasasala karong sa oras sa may kamatayan. Amen. Maya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Diyos na nakakayo. Walaan ikaw sa mga babae mo tanan, walaan sa pagbuha sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami mga makasasala karong sa oras sa may kamatayan. Amen. Maya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Diyos na nakakayo. Walaan ikaw sa mga babae mo tanan, walaan sa pagbuha sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami mga makasasala karong sa oras sa may kamatayan. Amen. Maya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Diyos na nakakayo. Walaan ikaw sa mga babae mo tanan, walaan sa pagbuha sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami mga makasasala karong sa oras sa may kamatayan. Amen. Maya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Diyos na nakakayo. Walaan ikaw sa mga babae mo tanan, walaan sa pagbuha sa tiyan mo sa Jesus.
Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igapo mo kami mga makasasala, kanog sa oras sa mong kamatayan. Amen. Naya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Diyos manakakanimo. Bulan ikaw sa mga babae nga tanan, maglaan sa magbunga sa tiyan ng Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igapo mo kami mga makasasala, kanog sa oras sa mong kamatayan. Amen. Naya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Diyos manakakanimo. Bulan ikaw sa mga babae nga tanan, maglaan sa magbunga sa tiyan ng Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igapo mo kami mga makasasala, kanog sa oras sa mong kamatayan. Amen. Naya sa manok sa anak ng Diyos Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, kanog sa gihapon sa makatuligan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasiluwa kami sa mong mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalay sa impyerno. Kuha ang tanang kalag sa purgatorio at sa langit. Labi na kadto na kinahanglan sa imong Diyos ni nagkaluoyng panabang. Ang ikaapat na misteryo sa kahayag, maong pagkausab sa panabuhay ni Jesus. Ama na mo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umubot ka namo ang imong ingarian, matuman yung pagbuot din sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matang adlaw, hatang kanamo karong adlaw. Pasaylo ka po pasaylo ang kanilo ang sa among mga sala imong pasaylo sa sala kanamo ang pilihan ka panulay sa kasalusan. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos nga naa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, bulaan mo na sa bangunga sa tiyan mo nga si Jesus. Magmaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos nga naa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, bulaan mo na sa bangunga sa tiyan mo nga si Jesus. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos nga naa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, bulaan mo na sa bangunga sa tiyan mo nga si Jesus. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos nga naa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, bulaan mo na sa bangunga sa tiyan mo nga si Jesus. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos nga naa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, bulaan mo na sa bangunga sa tiyan mo nga si Jesus. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos nga naa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, bulaan mo na sa bangunga sa tiyan mo nga si Jesus. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos nga naa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, bulaan mo na sa bangunga sa tiyan mo nga si Jesus. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos nga naa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, bulaan mo na sa bangunga sa tiyan mo nga si Jesus. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos nga naa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, bulaan mo na sa bangunga sa tiyan mo nga si Jesus. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos nga naa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, bulaan mo na sa bangunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. O Jesus ko, pasiluha kami sa mong mga sala nga tanan. Luwas sa kami sa kalay sa impyerno. Kuha ang tanang kalag sa purgatorio at sa langit. Labi na kato na kinahanglan sa Diyos na nagkaluoyng panabang. Ay kalimang misteryo sa kahayag, ang pagtukol sa Santos nga Eucharistia. Amahan na mga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman imong pagbuot din sa yuta, maimong sa langit. Ang karano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pagpasayloa kami sa among mga sala. Ingon niya nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria na pula ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Ulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ulahan mo sa ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igapo mo kami mga makasasala, kanog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na pula ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Ulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ulahan mo sa ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igapo mo kami mga makasasala, kanog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na pula ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Ulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ulahan mo sa ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igapo mo kami mga makasasala, kanog sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, nabula ka sa grasya, ang Ginong Diyos manaa kanimo. Ulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ulaan mo sa bangunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igapo mo kami mga makasasala, kanog sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, nabula ka sa grasya, ang Ginong Diyos manaa kanimo.
Ulahan ikaw sa mga babae nga tanan, wala nang sabang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigapo mo kami mga makasasala, karong sa oras ang kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, nabuno ko sa grasya, Ginoong Diyos man na kanina. Ulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ulahan mo ng sabang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigapo mo kami mga makasasala, karong sa oras ang kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, nabuno ko sa grasya, Ginoong Diyos man na kanina. Ulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ulahan mo ng sabang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigapo mo kami mga makasasala, karong sa oras ang kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ko sa grasya, ang Ginoong Diyos man na kanino. Ulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ulahan man ang sabang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigapo mo kami mga makasasala, karong sa oras ang kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ko sa grasya, ang Ginoong Diyos man na kanino. Ulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ulahan man ang sabang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigapo mo kami mga makasasala, karong sa oras ang kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ko sa grasya, ang Ginoong Diyos man na kanino. Ulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ulahan man ang sabang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigapo mo kami mga makasasala, karong sa oras ang kamatayon. Amen. Himaya sa man sa anak ko sa Diyos Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karong sa gihapon sa makatuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasiluha kami sa mga sala nga tanan. Luwas sa kami sa kalay sa impyerno. Huwag tanang kalak sa purgatorio dala sa langit, labi na kadto na kinahanglan sa imong Diyos na nagkaroon panabang. Maghimaya ka rena, inahan sa kaluoy, kinabuhi kinatami, isik ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagpanawag kami kanimo, ang mga gihingilan nga anak ni Eva. Nagapangupaw kami, nagagulog, nagapanghila kami, dinhi ning walog kaluhaan. Nanamo magalampo, ilingi mo kanamo kaning mata nga maluluyon. O kunubos pa kining pagingili, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus. Nga mahal nga bunga sa tiyan mo, ay maghop, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Igampo mo kami santos nga inahan sa Arbahin mo Dios. kami tapos ni sa Anis Kristo. Litanya sa mahal nga Birhen, Ginoo, Kaluyan mo kami. Kristo, Kaluyan mo kami. Ginoo, Kaluyan mo kami. Kristo, Lunggon mo kami. Kristo, Patalinghugan mo kami. Diyos sa mahal nga langit Kaluyan mo nun. kami. Diyos nga anak manunubo sa kalibutan. Kaluyan mo kami. Diyos Espiritu Santo. Kaluyan mo kami. Santa Trinidad, Diyos nga usa. Kaluyan mo kami. Santa Maria. Iampo mo kami. Santa nga inahan sa Diyos. Iampo mo kami. Santa nga ulay sa mga ulay. Iampo mo kami. Inahan ni Kristo. Iampo mo kami. Inahan sa Santa Iglesia. Iampo mo kami. Inahan sa grasyang Diyos. Iampo mo kami. Inahan nga ulay o yamo. Iampo mo kami. Inahan nga putli o yamo. Iampo mo kami. Inahan nga bugos. Iampo mo kami. Inahan nga lunsay. Iampo mo kami. Inahan nga walay buling sa sala. Iampo mo kami. Inahan nga mahigog mao. Iampo mo kami. Inahan nga katingalahan. Iampo mo kami. Inahan sa maayong tambang. Iampo mo kami. Inahan sa magbubuhat. Iampo mo kami. Inahan sa manunubos. Iampo mo kami. Ulay nga mapuanguron o yamo. Iampo mo kami. Ulay nga talahuron. Iampo mo kami. Ulay nga maluluyo. Iampo mo kami. Ulay nga matumanon. Iampo mo kami. Salamin sa katarungan. Iampo mo kami. Lingkuranan sa kinaadman. Iampo mo kami. Hinungdan sa among kalipay. Iampo mo kami. Kalis nga espirituhano. Iampo mo kami. Kalis nga dungganan. Iampo mo kami. Kalis nga bantog sa debosyon. Iampo mo kami. Rosa nga dili matuki. Iampo mo kami. Tori ni David. Iampo mo kami. Tori nga gari. Iampo mo kami. Balay nga bulawan. Iampo mo kami. Arka sa kasabutan. Iampo mo kami. Ganghaan sa langit. Iampo mo kami. Bituon sa kabuntagon. Iampo mo kami. Bituon sa pagsangyaw sa maayong balita. Iampo mo kami. Kayuhan sa mga masakiton. Iampo mo kami. Nalangpanan sa mga makasasala. Iampo mo kami. Maglilipay sa mga naguol. Iampo mo kami. Hinabang sa mga Kristiyano. Iampo mo kami. Rayna sa mga angheles. Iampo mo kami. Rayna sa mga patriarkas. Iampo mo kami. Rayna sa mga propeta. Iampo mo kami. Rayna sa mga apostoles. Iampo mo kami. Rayna sa mga martires. Iampo mo kami. Rayna sa mga konfesores. Iampo mo kami. Rayna sa mga ulay. Iampo mo kami. Rayna sa mga santos nga tanan. Iampo mo kami. Rayna nga gipanamkon sa walay sala nga Iampo mo panulungan. kami. Rayna nga gibayaw ngadto sa langit. Iampo mo kami. Rayna sa santos o yamot nga rosaryo. Iampo mo kami. Rayna sa pamilya. Iampo mo kami. Rayna sa kalinaw. Iampo mo kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Luwas luwas sa sa kami kami, Ginoo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Patalinghugi kami, Ginoo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kaluy kami Ginoo. Igampo mo kami santa nga inahan sa Diyos. Arbahin mo kami tapos ni sa Anis Kristo. Magampo kita, O Diyos, kansang bugtong anak, pinagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, na angko namo ang kaluwasan. Itugot, nangamuyo kami, nga sa pagmamalandong sa mga misteryo,
sa santos nga rosaryo, sa ulay nga Berhen Maria, mapuy-an namo og maangkon ang mga maong gisaan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Anak, Sa anak, sa Santo, Santo. Amen.